naglahing mga insidente sa sunog ni ulmo sa lain-laing dapit sa Subo nagbilin og dakong danyos. Samtang usa ka kinabuhi ang nakalas sa nitabong sunog sa dakbayan sa Mandawi. Sayran ta ang detalye pinaagin ining report. Usa ang patay sa sunog nga migo kagahapon sa hapon sa Barangay Subang Dako, Mandawi City. Gila ni Barangay Captain Ernie Manatad ang nakalas nga si Yoyoy Minaling, 69 anyos. Gituho ang dito magsugod ang kayo sa iyang kwarto ug naginusara kini dito kay usa kini ka stroke patient. Alas 3:17 sa hapon, gialarma ang sunog sa may Dan H. Cortez, Barangay San Roque, Subang Dako, Mandawi City. Moabot sa tulo ka mga istruktura ang naapektuhan sa sunog, lakip na ang burger stand. Napawong ang kayo sa responding bombero mga pasado alas 3:30 sa hapon. Padayon pang gimbestigahan sa BFP ang nakaingon sa sunog. Mukapin sa tunga ka milyon ka pesos ang danyo sa duha ka managlahing sunog nga nahitabo sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug sa Sugbo. Pasado alas 11 sa gabi, miulbo ang sunog sa sitio Kalubihan, Barangay Pahak nga miug daw sa Pinimay ni Charilyn Pangatungan. Gibanaban ang 288,000 ang gibiling danyo sa maong sunog. Samtang sa laing sunog ang miulbo pasado alas 7 kagahapon sa gabi sa Kabigon Street sa Barangay Sambag Uno sa dakbayan sa Sugbo. Sa sunog usa ka panimay ang naugdaw samtang usa-usab ang nakan-an sa kayo. Gibanabana sa Cebu City Fire Station nga midanyos ang sunog og 250,000 pesos. Padayon pang gisusi sa kabomberohan ang hinungdan sa sunog. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Abella. GMA Regional TV Live.